to this video dahil na demi diri sa serious minya nga gigubatan atong miaging semana. Isa ka demi diri kay mag-ayo mi sa among repeater nga naguba atong miaging adlaw. Kung mao din ang mga kauban na si Sir GM, si Sir Transformer, si Sir Nokia, si Sir Thunderbolt, si Sir Tamron. Pulsa na dito tawag na ko sa ila kay mamaya akong nandan sa mga tawag ko sa mga kauban. Kung maano po na mga gipang sabutan aron nga ang among mga ngalan para di mailhan. Diring napita dahil kinahanglan na ikaw og taas-taas ug hangin ug saktong exercise kay aron dili manakit imong tuod ug makaabot pa ka dito sa tuktok nga among adtuan nga gibutangan sa among repeater site. Diring napita nakakita dahil mi og tubig nga among maimnan nga bugnaw kayo nga gikan jud sa kinaiyahan. Nami diri kay medyo presko-presko ug ang ilaang tubig mura na pud og gibutang og trip kay agi sa kabugnaw. Ako na lang po dahil silang gibidyo-bidyoan kay aron na po may documentary nga among ipakita dito sa mga kauban nga nakaabot yung maning dapita. Siyempre ako po silang gignan nga ipang-flex po na ilang mga dagkong lawas nga parte na pong dagkuang mga tiyan. Lagi asawa. Gid sir. Piting mo ano lang yan. Tay, okay kayo. Medyo natunga-tunga namin sa among gisak-an diring dapita og mihunong ko diri og nag-video ko gamay kay aron makita ang view nga medyo mingaw-mingaw pod pero dili man kayo maklaro kay agi sa mga tagas kay nga mga bugang ug mga uban pang mga sagbot nga wala na ko nailan. Mao ning lugar nga awaaw kayo nga medyo wa na kayo makani nga tawo kay grabe na kayo ka bukid o grabe na kayo ka bungtod nga di na ngay masakan sa mga uban nga taga-ubos. Og diring napita dahil mao ni ang pinakapatag nga lugar nga among nakitaan og medyo dili kay sagbot o wala kay mga kahoy-kahoy. Kay matud pa sa kauban ng mga taga diri gibaol ni sa una og wa na gibalikan kay agi lagi sa kalayo ug katungason kay sa lugar. Ug mao na rin ang lugar nga manginahanglan na ka nga maghawid-hawid sa mga gamot-gamot nga medyo danlog-danlog na mga ding dapita kay mao na ni ang lasang nga among magian paingon do sa ibabaw sa amo ang gitukuran sa amo ang repeater site. Og diring napita medyo naglisod ko og saka kaya ako sapatos wala man kay spike kod kay kani di mo guni pang bukid niya akong sapatos nga gisuot karon. Kinahanglan nga maghawid-hawid og medyo hangak katud kay agyan ang medyo taas na pud ang gibangkayan. Kung mao na ang pinaka the best nga view aning lugar kay medyo makita na nimo ang tanan-tanan og mga balay sa ubos, mga kalsada ug mga punto dito sa unahan. Kung mao rin ang repeater site nga gamay nga among itukuran sa among antena ug sa among frequency sa among radyo. Kung nagpaingon na dami ani pauli kay medyo gabon-gabon naman basig di na namo makita ang dalan. Ug kita pud kay hapon-hapon na kami nahuman dito sa ibabaw. Mao ni resulta sa amo ang giagyan karon medyo gabon na kayo ug sa unahan di na kayo makita ang dalan. Ayun, di na ako. Dili napita samtang dali na ko kay medyo ako na lang may naulahi kay lagi sa nalangan pa og video mao ni sitwasyon karon sa dalan medyo gabon-gabon na medyo di na kayo makita. Mao ni ang giagyan mo ganina nga medyo maklaro pa ang mga buntod ug karon medyo wala na kay agi sa kabaga sa gabon. Mao rin ang kahimtang karon sa dalan among giagyan ganina karon di na makita kaya sa kabaga sa gabon. Butang tayo down. Kung dili napita medyo naabta na may ukusog nga ulan
nakita na po na po sila nga nagpauway atong unahan o dili na lang po ko nagpahulay o ipil na lang po na po ang ulan nga ikan diri sa presko nga lugar diri sa seryoso niya. Amo na lang ang gibuhat nga nagsigig diri relax so dili na tama na po ang video. Maraming salamat sa pagsanaw ug pag-ubat ng among nakaw. Salamat.